Ako si Radyoman Benji Tanghian, kining balita hatod kanato sa Parangis Bila-Bila Herbal Capsule na ilhan isip herbal nga kapsula nga makatabang og daghang benepisyo sa kalawasan. Mao kini ang all-in-one nga herbal. Makahatag og kaayuhan sa ato ang mga selula sa lawas, makatarong sa nindot nga flow og limpyuhan ang imuhang dugo nga modagkayday sa ato ang kasing-kasing. Ug karon sa atong balita, ni pasalig karon ang DSWD Central Visayas ngadto sa publiko nga aduna sila igo nga tabang nga andam nga ipakatap sa panahon nga adunay dagko nga kalamidad. Matud pa ni DSWD 7 Regional Director Salin Marie Lucero nga ang ahensya adunay giandam nga 46,377 ka mga family food packs nga nagkantidad og 33.4 milyones pesos og 7,737 ka non-food items nga nagkantidad og 16.8 milyones pesos sa 68 ka mga LGU sa rehiyon. Sumala ni Lucero nga maong mga tabang ilahan na kining gibutang sa upat ka mga probinsya dinhi sa Rehiyon 7 aron dali na lang kini nga mahatod kun galing adunay moigo nga katalagman. Kadtong balita hatod kanato sa Paragis Bila-Bila Herbal Capsule. Alang sa kumpleto nga kombinasyon, gamita lang ang Paragis Bila-Bila Plus Herbal Capsule. Paragis Bila-Bila Herbal Capsule na uban sa pagpangapi sa Paragis Bila-Bila Herbal Coffee ug ang pagpanghaplas sa Paragis Bila-Bila Liniment Oil. Gama sa GFMQ Marketing sa Paragis Bila-Bila dili na ka mag-agwanta pa. Sa dugang kasayuran, tawag lang sa 0935-641-0261. Ang Paragis Bila-Bila mapalit sa Didings Pharmacy sa Manalili Street, Cebu City, Bestway Pharmacy sa Mandawi City, Healthway Pharmacy, JV Butika sa Cebu, Mandawi, Liloan ug Osmeña Boulevard. Mapalit usab sa JY Pharmacy sa 32 Osmeña Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ako si Radyoman Benji Tanghian, DYHP Tatak RMN.